Makalahi ug makalingaw nga lumba ang gibuhat sa mga RC crawler enthusiast dinhi sa Subo. Si Orchid Slapingkaw sa report. Sa unang tanaw, murag dulaan, apan kung imong tanaw og maayo, usa kini ka seryosong kompetisyon nga nagkinahanglan og husto nga timing, kontrol ug pasensya. Mao kini ang gitawag nga time attack race nga gisalmutan sa mga RC crawler enthusiast ug gipaygayon dinhi sa Sugbo. Ang lumba naghatag og hagit sa mga piloto sa pagtabok sa batuon, matarik ug technical nga track sa pinakapaspas nga oras nga posible. Dili lang kusog ang gikinahanglan niini kundi precision ug disiplina. Ang matag lihok sa controller mahimong mosukod sa kadaugan o sa kapildihan. Usa sa mga nag-organize niini mao si Defi Romano, 39 anyos, lumad nga taga San Fernando. Tumong sa lumba, dili lamang ang pagkakompetensya kundi ang paghiusa sa komunidad ug pagpakita nga ang RC crawling usa ka hobby nga angay hatagan og dungog ug suporta. Dihang akong gipangutana kung mao ba kini ang sunod nga sport sa Pilipinas. Ma-recognize ni siya as maybe subcategory sa sport. Yeah, since napoy dako kayo nga mga community sa Luzon. Napod na mga community diri sa Davao. Aduna usab siya tambag alang sa mga mosulod niini nga hobby. Kung sa mga gusto mo mosulod og ini nga hobby no. So just like any hobby, nato na siya sagol nga medyo hassle but medyo pricey po, but at the end of the day, after a long trail bisan pa sa kapoy, fulfilling good siya. Sa padayong pagtubo sa RC crawling scene sa Sugbo, ang time attack race nagpamatuod nga bisan sa gagmay nga sakyanan, dako ang kadasig og komunidad nga natukod. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.